tuman ako. Sige taglakaw wag itay. Kitang kaon na piste eh. Gutom bro, pati unsa kay buhaton na to ani pre magkaon to. Mo lagi. Oy, kwarta diha. Na ako kwarta dre ba 4 ra man may mapalit ani. Taysa bro. Lupi ba ni mo gikuptan bro? Lubi gid ay. Hindi lagi buhay bunga. Apa wala problema. Dali ganito naglinya man. Tapos turban gini itong problema bro. Ingat ka ni bro, nanam ni bunga bro. Kisa may matkat ani. Di ko mukatata na oy. Tumoy ana. Tumoy ka. Kata lang bro. Ganun bata. Butay. Ay, ikakat-kat imong naumram naghakak. Di kat-kat ba? May pa siguro magtungan tagat ka. Ge, kita duha kat-kat bro. Kaya na tanang lubiha inigsaka nimo ha. Sige. Pero tungan tagat ka. Dungan ta. Wala ko kuha na tanan. Bantay mo ha. Abak sabi. Uy, Uy, ka naman. Ako yung una. Uday, amo sabay na. Gigi delikit. Dali adayo. Ay, puto, inuutod yung mataga ko. Nagutom na ba kayo? Malibangan tanina. Wala yakak dito eh. Ipadli. Ala. Atay. Kalbangunan ako eh. Pagbutas ko ng kahoy, bi. Libang sa ko. Ari. Di makula oy. Ay tao po. Ano may chinilas? Hoy! Ngawat mo ha? Naug! Asa mo ka naug ha? Mangilos ako ha? Dali! Naug na mo! Ngano pa ka naugon mamini mo? Ug ganagam kat dire igon mamini ngawat. Di ka magsuko-suko ka nangawat ra ka. Tagat niya medre. Suko pa ka. Sumtaw ka. Lihat tar mo na. Pakat-katon ko yun diya! Umukat-kat ko! Kisa pong may kamera na to, nagtara mo tulo dire! Kita rin din yung tulo dire ga. Ano liso kita kamera ani kita ron na tulo deh. Giara ta mga istorya ubos. Wala! Gahiag na akong sumubuang. Sa mo tingin ang bunguto no? Muragig ukos lang sang ang naong. Ang mayo ani, ako lang silang ayo-ayuhan. Di ba ako peklotahon ani? Dong! Ano nangawat mo globe? Basta iguto mo dong. Ato sa balay o daghang kay kaon dito. Ato litson dito. Koy dito, koy pakaonon ta mo. Tana. Pag-sure ano sige maikog gusto mo ni kay na mga bata na ba niya? Para sa mga bata anto ginasal, maikog kay me. Mas mayo no pakanon minimo no. Grabe ko tuman dun namo nyoy. Dapat sa pa mamiway kaon gid. Lagi. Ato tas kaos balay daghang kaon dito. Bantay gyud mo mga buangam ro abot balay. Tabutan na bro. Kaon balay. Tay sara good night. Oh. Unsa man pod? Sure kano nga kaon to sa inyo hanay tan-aw na ko nimo noy muram kag way kaon. Sir kami imong kaano no ha? Virgin barba ko. Reklamo pa mo? Wala mong gani kung masuko nga nangawat mo sa kong lubi. Oh, minangawat noy. Igor man minikat-kat lahi man nangawat og nangatkat. Kami may masoko sa mong lubing gagmay kaysa na. Gagmay kay kulon. Kapo ra magkat-kat tumoy pa. Mo ito. Gagmay ko nun. Taga kay. Kana kay ni saka mo sa lubi, but pasabot ana, nangawat mo. Ay pag ginanayo ay joke ra man naman bantay bitaw way nasal ha. Ba bro? Bantay bitaw. Lingkod sa mo dong kay kada mo pagkaon dong. Ya lingkod sa mo dong. Bantay bitaw way nasal ha. Kumbayo ha. Ay kabula ka dong, kanang inyong giingon nga humbaw ginasal. Naa na diri dong. Ay sa ha. Ako sang tawag kong anak. Nak. Yes, daddy. Kuara gud to atong inasal og ning humba nak. Kay nakoy kawatan pagkaon nak. Ay, katong inasalog humba. Sus, why problema? Paamot naman na sira. Dah, butan na tong tigurong nga bro. Kita pa nangawat, kita pa kaunon. Apa yung guys, bro? Salamat bro. Ugma bro, ari na po tayo mangawat bro. Salamat, Lord. Ay pa, daratong inasalog humba pa. Dry. Oy, butang. Atong inasal humba. Di ba ganahan gigutom man mo? Ganahan mo kaon. Humba imong ipangita og inasal. Diya, pili ra mo.
Di ay humba. Di ay inasal. Asa may ganahan yung kaununan eh? Inasal to imuha. Ako ayo tubig to. Soft drink ayo. Soft drinks mong pangita dong. Problema. Dahil soft drinks dong ay. Ay sa dong ha kaya kusang bayro na para wa pa mo guni mabugnaw gud. Asik ko anyo. Tubig ako ayo. Sus. Tubig ra imong pangita dong. Kamong mga kawatana mo, iphanta mo katulo. Uno. Oh. Shout out. So karon day, isa may una. Ikaw lang. Shout out, shout out. Kamay ra man eh. Shout out na. So, shout out ko ni Bay Vlog TV, Prince Ramil Reyes Berido, Shout out yo. Agipal Ramsel, Shout out. Janet Paklipan, Crisilda Badilla, Kanlahis Aloginsan, Jaylee Paupau, ug ni Kinjay Kuzuko Makila. Oh, so karon shout out ko ni Meme anak ni Kuare Marcos taga Kuare malingi na. Shout out. Og ni Alton Matawa, shout out bro. Shout out. Oh, kanan lang say sikit kayong baba. Shout out, bro. Nauna na kayo. Shout out dahil di ko na MRM Marco. Shout out. Bro. Kanan dua. Oh, kana. So, shout out day kang Rosmaris Santwili Pitugo. Shout out. Shout out. Da, jinte. Ako ba? Shout out ko ni Jeanette Aragon Bilicario. Shout out. Shout out. And take notes while I take totes of the marijuana smoke.